Pipila ka lugar sa Davao del Sur ang gibaha atol sa kusog nga ulan kagabi. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Tanawa! Baha na! Daw suba na kiningdalan sa Digos City human sa nasinati nga kusog nga ulan kagabi. Ang ubang pasahero ug motorista nga stranded. Gani sa video nga kuha sa usa ka milabay sa susamang lugar nga si Althea Brato, nasinati ang grabing traffic sa lugar tungod sa paghaguro sa tubig baha sa kalsada. Tungod sab sa baha, kining mga sumala pa baligya nga sakyanan nangaanod na sa kalsada ug nagbangga na tungod sa kakusog sa haguro sa tubig baha sa kalsada. Sumala sa CDRMO Digos, usa sa mga gnatanaw nila nga hinungdan nga grabe nga baha, mao ang pag-overflow sa ilang open canal. Tungod sa kusog nga volumes tubig, overflow ang ilang open canal. So mao to nga naay pag-overflow, kita po nga kusog-kusog yun ang tubig. So naay mga lima ka multi-caps, no, display ang anod, no. Then naapoy mga subdivision dito nga naagihan dito mismo, no, sa tubig baha. Samtang, tungod sa nasinating akusog nga pag-ulan, temporaryo nga gisuspindi ang trabaho sa lokal nga kagamhanan sa Santa Cruz karong adlaw. Suspendido usab ang trabaho sa Bansalan LGU. Samtang blended learning lang usa ang klase sa mga tulungaan sa lungsod. Sa karon padayon ang assessment sa PDRMO Davao del Sur sa Nadanyos tungod sa baha. Sumala sa pag-asa, nakaapekto sa dakong parte sa Mindanao ang easterlies nga mo'y nagdala og mga pag-ulan sa dakong parte sa Mindanao. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.